Kuy mayong adlaw katong tanan may gala niya na pud si Panglo na nun. Nga makiguban kaninyo kaniya ta diri sa isla sa isla sa mga saloon kay namuo ngitag sapi nga mapalit og bugas. Kaya ron mabuhi. Okay, mag-isyonan. Lain kumidya, lain tinuod, no? Nata diri sa akong yuta sa akong igagaw kaya mong gipangita ang ihang boundary o pangita na mo ang muhon kaya ron may bawaan o unsa kadako niyang yuta kaya nang developon mga kaigsuonan kaya himuon niyang rest house yang kapuy-an o sa panahon nga laayan siya diri siya magpahuway. Kaya mo niyang building ihang yuta o ang karaan nga building yan ning gubon magkaigsuonan o hagdanan na to diri kay pangitaw na to limpyuhan na to basin makita na to ang muhon mga kaigsuonan hagdan. Okay, diri lapita dagat malini karon pa ko diri nindot malini view diri na mura maglay pro kapayas diri tanawon to kaigsuonan naaglay basin na bunga ni naagyo day bunga. Okay. Ito ning swituhon ning palibot nini mga kaigsuonan sa nindot na ning talanawon diri kinamay murag kaliguan po diri napoy hagdan diri kita na to may mga kabulakan panamnan lig bulak ni ang kilid sa kural nindot kayo taon lili ta diri gamay sa pikas balay mo ni ang yang kasikbit nga balay sa ako ang igagaw nindot na depon ni diri kita mo na daplin sa baybayon mo na katapad o diri na idalan na murag aisle dong siyang balay wala po swimming pool gamay residensya niya dito diri sa ako ang igagaw. Dami ari. Unsa ba susihan naman diri kag kuana kay basig ni pangawaton ring mga kuana magiabrihan na ba diri? Siya magsirhan na nagkuan. Ya, ang kandado amo lang gi wala man toy kuan. Tong kandado kay wa man katoy iabi. Amo lang magidekdek og kuan. Iro nga. Awas mo gud ang mga Diyan sa umla. Ay ipilot na dyan pag human. Sirhan ko. O ka nang susihal. Yan dyan mo lang ibalik pa na nga. Dyan. Pag mahimo, hinahinaya naman nagbalhin ng inyong kuhan. Ha? Okay naman kung si Sir Jim, mabot na yung gabi Kitong gawas kinsam to? Kayong asawa. Tura. Hinahinaya naman kuhan. Kaya di pang puni. Okay, balik sa istorya mura usa. So, naman tayo sa istorya diri na sa unahan patung hasta sa unahan. Okay, balik ka diri. Adun ay ini swimming pool adi ang gamay. O diri wala dia magyapon na swimming pool. O mga kaigsuonan, mga higala. Nindot kayo ni Lupita. Sabi na rin sa akong igagaw malibilop na. Duha na sila din katapad nga mga nindot. Pakita na ko pohon. Kung saan na resulta ni ining among hinluan karon nga medyo wala pa'y forma nga makita nga maayo. Pohon basin raw malingaw ta ni magtanaw. Kaigsuonan. Okay ni si architect. Ini po si Undo ang hinlo niya ako hakot sa sagbot malimpyo mga kaigsuonan dagat man diri naiyang kuha labas kayo alami sa tinua mga kaigsuonan ko
sa baybayon, suroy-suroy. Okay, mga kaigsunan. Human na pahangin lang po ta diri kay human naman ta dito hinlo-hinlo diri na po ta sa kadapinan sa kadagatan mga kaigsunan. Okay, di na nanginhas. Daghan ni kuha tingali. Bata man ning lalaki. Kugihan po ni bata manginhas. Daghan sulod niyang bag sa kani mga ginason. Okay, mga kaigsunan. Basta magkugi, makaagi yun. Makaani, basta magkugi, nagi na maani. Okay, balik ko diri. Sa tuwang gagawa nga building, Ino na. Okay. Ito sa pagawas. Ina tagpauli.